So mga igsuon, nag-jogging taron para pa pawala sa buyon. So mo ni atong gijaggingan kana mo na ang area mong gigagyan. Diya tani agi ganiha. So mo ni diri sa amuang dapit sa Hantianon, Amlan. Bukiran sa Amlan. Tsada kayo ang view diri, mga igsuon. No? So presko kayo ang hangin diri ba? Makapagusto gud ka og jogging-jogging diri. Babaw ni sa amua. Diri oh. So kung taga Hantianon ka, kaila gyud ka og asa ning dapita. Oh, tanawa ang palibot. Nindot kayo ang palibot, igsuon. Salamat sa Ginoo. Nakahigayon na po ta og jogging kay grabe. Kapoy kayo og walay jogging. Sigig pundog balay. Pagkakapoy kayod. Munang ga-jogging ta. Salamat.